Ang namatay nga inmate sod sa Mandawi City Jail giingong mipadayon sa illegal nga drug trading activities sa namatayng big-time drug personality nga si Steve Go. Samtang wa di dunggaba kundi gipusil patay si Romy Ramas sod sa bilangguan kagahapon. Ano ang report? Giklaro ni Superintendent Jonathan Abella, ang direktor sa Mandawi City Police Office, nga gipusil ang piniriso nga si Romy Ramas sulod sa Mandawi City Jail. Kinsa nakaangkon og tulo kasamad pinusilan nga mao hinungdan siya kamatayon. So kuhay kini sa may gawas nga taho gahapon gikan sa Deputy Warden sa Mandawi City Jail nga gidunggab si Ramas. Istoryahan na po ang Deputy Jail Warden ay ang initial ingon sa ko is stabbing. So, nag-assume ko na stabbing ang reported niya, pero ako yung ipaklaro dun sa medical legal. So, gahuwat ko sa actual or final report sa medical legal, ang hitabo, dili dahil stabbing, kundi shooting incident. Gitug-an ni Colonel Abella nga usa ka Jade Saladaga ang suspek sa pagpusil kang Ramas. Giingong giinitan si Saladaga sa grupo ni Ramas, sinungdan nga nakahukom kini sa pagbalos ug pagpatay kang Ramas. Asa man og armas si Saladaga. Ang sa armas, based sa testimony na siya gikastorya na relative niya na hangyo na magpaproduce og armas. Si Saladaga nasulod sa bilangguan tungod sa kasong murder, samtang si Ramas nabilanggo sa kaso sa illegal nga dugas. Samtang gikumpirma ni Police Brigadier General de Bolds Sinas, Regional Director sa Piero 7, nga konektado si Ramas kang Steve Go. Sa pagkamatay ni Steve Go, sulod sa bilangguan kaniadto, si Ramas na ang may pulis sa transaksyon sa illegal nga drugas, pinaagi sa paglihok siyang grupo. Based on our records dito, he take over of the existing network of Steve Go. This was further confirmed by katong kaniadtong live-in ni Steve Go na nadakpan sa Cebu Province. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.